Sa Ormoc City, giproklamar na usab ang mga mananaog nga gipanguluhan ni Reelectionist Mayor Lucy Torres Gomez. Napuno ang session hall nga mao'y gihimong canvassing area sa Municipal Board of Canvassers atol sa proklamasyon. Tagsa-tagsang gitawag ang mga mananaog nga mga miyembro sa tibuok slate sa Ormoc Development Team. Gikan sa mga konsehal nga tukang Vice Mayor-elect Toto Locsin Jr. ug Mayor Lucy Gomez. Gisuportaan usab ni 4th District Congressman Richard Gomez, kinsa leading usab sa ihap, batok sa iyang nakaatbang sa maong distrito. Sa kalihukan, na-emosyonal pa ang mayor nga midawat sa iyang certificate kay nakahinumdum kuno siya sa mga naagian atol sa kampanya. Na-sweep o na-straight sa partido ang tanang local positions sa syudad sa Ormoc. Yun nga si Lucy, this was a beautiful war. We had a beautiful plan and we stuck to the plan. We knew exactly where we were very strong and we also knew where we were weak. This was a different campaign because there was real danger involved. So you're asking why I was emotional. It's just overwhelming the results, how everything worked together, how everything just worked out.